Sa kalasamahan ug sanab sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ato Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo manaakay. Manausap kanimo. Mga igsoon na kita kung nagkatigom dito pagdaig sa Dios sa hilom, ato ihalad ang atong mga personal nga mga pangabuhi. Ubang sitwasyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton. Sa mga grasyang kinahanglan sa itong mga kaigsunan na nabiktima sa mga kalamdan. Wato sa kami halad alang sa kapulayan sa mga kalag, sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahalat sa kinabuhi nga mihalila. Ug aron mahimo kinantako sa pagsalmo ting santos nga misa, susulat o karon ang mga kasalangan sa nabuhat ug mga sa pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan o kay inyong mga igsoon nga nakalapat akong dako iyamot so nahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala ako nakang sala busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kang naingulay sa tanang mga anghel o mga santos o kay inyong mga igsoon aray ko iyamot sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy aron ta kita sa Dios nga mga gahom matanan ug pasayloon sa itong mga sala. Diron ta kita diya ngadto sa kinabuhi dayon. Amen. Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, Ginoo kaluy kami, Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Uamahan kaayo nga walay kinutuban among sinugdan ug mag-aagat. Ayaw pagpahilayo kanamo ug patalihugi ang mga pagampo sa tanan nga nagadaig kanimo. Pasayloa ang among mga sala ug iuli kami gana sa kinabuhi ug ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang mga pari ug ang mga propeta ngadto sa mga pangulo ug sa katawhan. Kining tawhana angay silutan sa kamatayon tungod sa iyang gisulti batok sa atong syudad. Kamo mismo nakadungog kaniya. Unya miingon ako sa mga pangulo ug sa katawhan. Gisugo ako sa Ginoo sa pagsulti sa tanan nga nadungog ninyo. Nga gisulti ko batok niining templuha ug niining syudara. Kinahanglan nga usbo ninyo ang inyong pagkinabuhi ug ang inyong mga buhat ug tumano ninyo ang mga pulong sa Ginoo nga inyong Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili ipadayon sa Ginoo ang pagpahamtang sa katalagman nga iya untang ipahamtang kaninyo. Karon aniya ako ubos sa inyong gahom. Buhata kanako ang gihuna-huna ninyo nga angay kanako. Apan hibaluin ninyo kini. Kung patyon ako ninyo, kamo ug ang tanang mulupyo niining syudara, sad-an tungod sa pagpatay sa taong walay sala. Kay ang Ginoo man ang nagsugo kanako sa pagsulti niining tanan kaninyo. Unya ang mga pangulo ang mga katawhan miingon sa mga pari
og sa mga propeta. Dili angay silutan sa kamatayon kining tawhana, kay siya misulti man kanato sa ngalan sa Ginoo nga atong Dios. Apan gipanalipdan ako ni Ahikam, anak ni Safan. Busa wala ko itugyan ngadto sa katawhan aron ipapatay ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Iiway ka nako ang dalan sa kabakakan, o gasahi ako sa imong balaod. Ayaw pagkuha ang pulong sa kamatuoran gikan sa akong baba. Kay diya sa imong mga gimbutan, ana ang akong kalauman. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Paariya ka nako sila nga mahadlokon kanimo, og pailha sila sa imong kasuguan. Himo ang hingpit ang akong kasing-kasing diya sa imong kasuguan, aron dili ako kaulawan. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Ang mga makasasala nagahulat aron paglaglag kanako, apan nanumbaling ako sa imong kasuguan. Sa imong mga gimbutan wala ko motipas, kay imo man ako nga gitudloan. Tudloy ako sa imong mga balaod, O Ginoo. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo madakay rin. Manausap kanimo, Ang pagbasa sa dos Ebanghelyo sumala ni Mateo. himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, nibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan ug miadto nga naginusara sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita nini ang mga tao ug namiya sila sa ilang mga lungsod ug milakaw sila aron pag-agpas kaniya. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pagkita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siyang dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Niadtong hapuna ang iya mga tinud-an miduol kaniya og miingon,
hapon na kaayo ug awaaw kining dapita. Busa palakta ang mga tao ug patua sila sa mga balagay aron mamalit og pagkaon. Si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag, 5 ra ka paan og 2 ka isda ang among dala. Si Jesus miingon, dad-a gani. Ug unya iyang gipalingkod sa kasagbutan ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka paan ug ang 2 ka isda. Unya miyahat siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Ug gipikas-pikas niya ang mga paan ug gihatag ngadto sa mga tinud-an ug gihatag usab kini sa mga tinud-an ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya gihipos sa mga tinud-an ang sobra nga nakapuno og napulog 2 ka bukag. 5,000 ang ginaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babae ug sa mga bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Good morning. So, ang Ebanghelyo na to, ang Ebanghelyo gahapon, no? Sa makaigsunan sa ato ang Ebanghelyo karon, gipakita ni Jesus kanato ang iyang kasing-kasing nining mga linya sa balaang kasulatan. Si Jesus mikawas sa sakayan ug sa pakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya og dakong kaluoy kanila. Makaigsunan si Jesus sa dunay pagtagad sa ato ang kabingaw, kasakit ug kasubo. Ug gusto niya nga mahiusa kanato. So siguro mao na ato ang pamalandungan kung maabot ang maong mga kasinatian, dili unta kita maikalimot sa pagsangpit sa Dios, pagsangpit sa Ginoo. Ikaduha makaigsunan na balaka ang mga tinud-an tungod kay nasayod pag-ayo sila sa ilang kaugalingong mga limitasyon sa paghatag og pagkaon ngadto sa 5,000 ka mga tao. Pero para ni Jesus, mao kini ang higayunan sa pagtudlo sa iyang mga tinud-an, dili pag-ihap sa atong mga kapaningwaan, kundi sa grasya ug gugma sa Dios kung gusto kitang mabuga. So mahimo nato kung ana atong pagtuo, no? Tungod kay naa kanunay ang grasya ug gugma sa Ginoo. Miingon si Jesus sa mga tinud-an, dili kinahanglan nga manlakaw pa sila, kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Ang amunda sa nahibilin nga paan nagpabilin sa kadako sa kasing-kasing ni Kristo o sa iyahang pagkamanggihatagon. Andam gayon si Jesus sa paghatag diha sa ato ang mga panginahanglan. Kining napulog 2 ka bukag nga nahibilin, tibailhan nga ang Ginoo nag-anda para kanato nga makaayo kay sa atong gipaamot. Sumala pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia chapter 6 verse 9 nagkanayon. Ug kita nga nagbuhat og maayo dili angayan kapuyan kay sa takdang panahon hinunua kita nga wala maluya mag-ani. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Ang pagpamalandong sa mahal kasing-kasing ni Jesus ug atong ipaambit ngadto sa atong isikataw ang ato ang napamalandungan. Hinaon unta. May nagpalihog para sa katalingbanong pag-abot. Masaligod kitang mudangop sa atong langitong Amahan, kay dili man gayon siya mopakyas sa iyang katawhan diha sa ilang mga gikinahanglan. Magampo kita, paan sa kinabuhi, dungga kami. Paan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, musaksi sa Dios ng gugma, pinaagi sa pulong ug sa buhat, ug mapakitag pagtagad alang sa magigutom ug sa mga nanginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Paan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug ang tanan nga naghupot sa labing gamhanang mga posisyon, mutabang sa pag-apod-apod sa mga kahingungaan sa kalibutan sa tukmang paagi,
aron walay nasod nga mamiligro sa kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga isip katilingban, magminampuon kita, ug andam kitang muhatag sa atong panahon, ug mga katakos, aron matabangan ang uban, nga nangitag kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw, dito sa tungang silangan o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop o sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Magampo kita nga mga nasod maninguha unta, padulong sa masamputong pagwagtang, sa mahinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo, ug diplomasiya, ug dili ang kabangis. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, o nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang o kagawasan. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga masakiton o ang mga nanag-antos sa balatian, makasinati sa tunhayng gugma sa Dios. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Ngay montang isipon na tako sa mapustlanon alang kanamo, nga hadang Teofilo Kamumot, Jules Chevalier, pare, mabayan na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Nga ang mga matuohong nihalina sa kahangturan, makatagamtam sa walay katapusang bangkete dito sa langit. Magampo kita. Pan sa kinabuhi, dungga kami. Ulang itong amahan, sudunga kami, nga nagkinahanglan sa imong kaluoy. Puna nga mong gutom nga kasing-kasing sa imong mga pulong sa gugma, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kingahong mga gasa, tiwaan sa munggugma, sa gupaw santosa. Kining panang, kining nino, ginamang sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo ulang itong amahan. Sa tanan manalangini, sa padaot panalipin. Ang mahal mong alawas, ubililhon mong dugo, himo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Magigsoon pagampo kaurong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga magahom matalan. Dawaton uta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon sa tusa kining mga gasa, ug itugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay mga gahom matanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mo mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa ilang pagingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay kunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo kayo ikaw, ginawang tumura sa nagkasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialag ka na mo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya hugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat kanimo. Mipikas, ug mihatag ninigadto siya mga tinunan og bingon. Dawata kay ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ninigadto siya mga tinunan og bingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan dinhi, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handumo, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaog ilimnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malao mo nga banhaw sila ang tanan nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag diha kanimo mga gahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon mga mong samahan atong gabito mga pulong itulok kanato sa atong maunong. Magay kami kanimo ginungay mo kaming luwasutan ng dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Ano tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayos na ng kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaubon, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo man angging harian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kay Diyo, ang kalinaw ihatag ko kay Diyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kay Diyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Cordero sa Diyos na nagawad
kami. Cordero sa Diyos nga nagawang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Atangin kami sa kalilo. Kini mo tumahigugmaong Diyos ang kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bag-ong mga binuhat, o gihatagan mo kami sa kabaskog sa bag-ong kinabuhi. Panalipdi kami, pinaagi sa imong gugma, ug andama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Karmuhalag itago sa kaman namo, usa ka maghimaya ka Maria, ug usa ka himaya sa mahan ato ipahirungod, alang sa kapulayan sa makalag sa tanang mga nangamatay, ilabi na sa mga mahal ato sa kinabuhi nga mihalina. Kitang tanan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo imong giharian. Matuman imong pagbuot sa yuta maingon sa langit. Ang kalawan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, hiyampo ko kaming pagsasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga walay pagkapalong mudan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakay Dios. Manausab kanimo. Ug palanginaw ta kamo sa tumahigugmao nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang Santos Kamisa, lakat ka mong isangyaw ang umagkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.